Mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi, tibuok kalibutan. Niasab ang inyong kapaglaom Jerry Laig diri sa atong paguting kay kamatuoran. Kumusta kamong tanan mga kapaglaom? Nga atong mga higalas kanunay nga naga padayon sa pagpamati nining atong sibya. Pinagi usab sa atong social media, no, sa tanan nato nga mga suki nga mga tigpaminaw nga nagkanilaing mga lugar, labi na sa gawas sa nasod. Mayong gabi inyo diha, mayong kadlawon, mayong udto, mayong hapon, mayong buntag. Depende sa sitwasyon ug asa mo karon mga kapaglaom. Nito kalimtan mga igala ang tanan diri sa Pilipinas. Labi na gyud mga higala sa ang ato nga mga kaigsuonan diya sa Iligan, diya sa Cagayan de Oro, diya sa Cagayan de Oro o sa Maranding, no? Tanaw to mga debaters, mga kapaglaom nga nagapakig-uban kanato mga higala diri sa aton tulumanon pagutingkay sa kamatuoran o ato din nga giabi-abi ang tanan nga mga sponsor nato mga higala sa pag-ampo o sa moral support, labi na sa financial support sa ato nga mga kaigsuonan nga kanunay gayud nga nagsubaybay nining atong pag-utingkay sa kamatuoran. Dili ta kanunay makalay mga kaigsuonan tungod kay di naman tanang panahon pod na signal, no? Una nga sa pagkakaroon nag-live ta mga igsuon isulod lang ta diri sa samin. Ay lang magpanulod ako ra, no, kay sa samin kay way makita gayo kana lang mga kaigsuonan. O ginakulintan sa mga kapaglaom na si brother Robert, no, brother Robert sa tanan diya sa Agusan del Sur, no, diya sa Bayugan. O gramati sa garon nagtan-aw karon si Shane Ballesteros, kauban usab ni Carl Anthony Bernaldo, no, mayong pagtan-aw ninyo diha. Gani mga kaigsunan na dunay mga daghan kay mga question ba unsa man kunoy goal nato dinis yuta, no, unsa may goal nato. Kung doon tay goal sa yuta kapag laon doon sa tay goal sa langit. Gitawag heavenly goal or goal sa yuta. Diri sa yuta, murag ubay-ubay nangandoy, no? Na ilang target mga kaigsunan. You know, sa Biblia, nagsulti man sa mga igsoon sa ikatulong Juan, atong basahon higala. Nagsulti sa diri mga kaigsunan. No? Di po nato mukuan niya. Nganong nangandoy po tanin ng kalibutan tungod kay na may gisulti, no? Usa sa mga requirements gihatag sa Ginoo sa ato. Dili kay dito ra ta sa langit magmalambuon, no. Dili sa yuta mga igsoon magmalambuon gyud ta atong basahon. Ingon dire sa ikatulong Juan 2 atong basahon na. Hinigugma gipang hinaot ko nga magmauswagon untay ikaw sa tanang butang. Og magmaayo ka sa panglawas maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. Ang usa sa mga requirements mga kaigsunan sa atong niapatas yuta, ang usa nga requirements magmauswagon ta sa tanang mga butang. Oh, but pasabot gitagaan tas Ginoo og unong kaadlaw. O sa ingon sa Ginoo, unong kaadlaw magbuhat ka, ikapito magapahulay ka. Nan, kon ato pagyong daginuton mga kaigsunan, daginuton natong ikapitong adlaw. Samantala kining atong pagpahulay sa adlaw ikapito, dili man ni kay amo-amo ra, dili kay sa Seventh-day Adventist lang, kundi sa Biblia gayod, nga unong kaadlaw magbuhat ka, kapito pahulay ka. Nara sa inyo, kung ang inyong Domingo himuon yung ikapito. No, nara sa inyo nga inyong Biyernes himuon yung ikapito. Kung ang inyong Domingo himuon yung ikapito, kamo na lang mag-igo ana ug unsaon ninyo nga pag misas pari mingon
Diya nakita karon sa unang adlaw sa simana, di nabanhaw si Kristo. Kung himuon yung ikapitong adlaw ang Domingo, na sao na lang Lunes na pud ang unang adlaw. Na sao na nabanhaw si Kristo og Lunes. Muna usa na po na kadakong bulyaso mga kaigsunan. Matupad din sa ikatulong Juan 2, hinigugma gipanghinaot ko nga magmoaswagon unta ikaw sa tanang butang. O ang ikaduha, magamaayo ka sa panglawas, maingon sa nasayran ko, nga moswagon ang imong kalag. But pasabot mga kapaglaom, nga dinhi pata sa yuta higala, aduna tay gol. Kung sa may gol na to, ang pagpauswag sa atong pagkinabuhi o panginabuhi dinhi sa yuta mga kapaglaom. No? Naaba, sa may purpose, Brother Jerry, nga magmauswagon man ta. May purpose mga igsoon. Atong basahon mga kaigsunan. 2 Corinto 9:11. Atong klarohon mga kaigsunan. Ngano man nga aduna man tay goal, diri sa yuta igsoon do na tay goal. Dili kay kung hapit na mo balik ang Ginoo, paminaw na to hapit na bay Ginoo, di na ta narbaho. Hapit na bay Ginoo, di na ta magnegosyo. Unya karon sa panahon nga dunay mangayo nimo, paduko-duko din ka kay wa kay ikahatag. Karon sa may gingon din 2 Corinto 9:11, unsa may purpose nganong pauswagon man ta sa Ginoo? Sa Biblia pauswagon man ta. Unsa nga klase sa pag-uswag? 9:11 sa 2 Corinto. Sa tanang butang kamo iyang pagadatuon. Di basta-basta ha. Biblikal aron kamo makapakita sa tuman nga pagkamanggihatagon. Dumduman ninyo igsoon sa panahon sa Yolanda, katong kusukeng bagyo. Kinsa may nitabang dito sa Kloban mga kapaglaom. Di ba ang mga billionaire? Dili ba ang mga milyonaryo sa gawas? Pila to ka milyon, pila to ka million or billion nga gidonate sa mga dato mga kaigsunan. Naglunlon ta pobre, kinsa may mutabang. Katong panahon sa bagyong Odette, dire na igo sa amo. Kinsa may nitabang mga kaigsunan. Dili ba ang mga dato? Ang purpose nganong datuon ta aron sa tumang pagkamanggihatagon. Sa tanang butang kamo iyang pagadatuon aron kamo makapakita sa tuman nga pagkamanggihatagon. Siguro igsoon wa ta madato ini tungod siguro kay di punta manghatag. Naaga ni mangayo din ha, mga kalilimos di mga ni ta mohatag. Ato pang Joy Kabanda. Ako anang imong samin niya. Kung ihatag sa imo bang samin. Salamat kay Joy sa imong pagtanaw. Silamik undi agaw-agaw nako. Gaw mayong hapon dia. Di ato lagi klaro kay naamo kay moingon din sila nga ang dato maglisod nagsulod sa langit. Ang dato wala na dili na ngayan sa langit. Unsa ka tinuod na mga kaigsunan. Okay, Anduyan Munda King, God bless Master. Sorry Master na to, brad katurang Ginoo. Mura rata, murag Master. Thank you very much sa to mga kaigsunan no. Okay. Ang purpose di ay nganong datuon ta sa tumang pagkamanggihatagon. Siguro kay nakitas Ginoo nga dili ta manghatag. Wa po tatagaig nako, kay wa mo ta manghatag. Sa tumang pagkamanggihatagon, himuon ko kamong dato aron sa tumang pagkamanggihatagon. Ug ang inyong mga gasa katong ipanghatag, ang inyong mga gasa katong mga gipanghatag pagadumalahon ug makapahimo sa tao nga mapasalamaton sa Dios. Kini nga tabangan nato mga igsuon, mo sekreto nagluhod didto sa kwarto mga igsunan, muluhod na didto og moingon Ginoo salamat nga gitubag nimo nga akong pagampo. No, di ba? Klaro kayo. Dili kay kung doon na mabalik ang Ginoo magtinapulan na ta mo kaigsunan, bawal na sa Biblia, di ba? Mintas nagpaabot maduol man og madugay, walay problema kay igsoon. Ang trabaho ra gyud ta kay sugo mas Ginoo kadlaw magbuhat ka og ikapito pahulay.
Mayong hapon pud agaw, kumusta? Mayo. Gwapor gyapon, gaw. Gwapor gyapon. Sa anak si Ginoo, gwapo gina. Kung may Ginoo, bati na. Klaro kaayo mga igsoon, ang purpose day nganong datuon sa Ginoo ang tao para nga manggihatagon ug ang atong mga gasa, ang atong gipanghatag nila mga kapaglaom, makapahimo nga mapasalamaton ngadto sa Dios. No, pasalamat sila nga Ginoo. Salamat jud kaayo Ginoo, no? Salamat kay Ginoo nga naitaw nga tumang pagkamanggihatagon og salamat nga gitubag nimo nga akong pagampo. Ano ra Ginoo mga kaigsunan, no? Gitubag nimo akong pagampo. Ingon dire, og ang inyong gasa nga among paganumalahon makapahimo sa mga tawo nga mapasalamaton sa Dios. Mo na nga mo po'y magtukmod nga magkaalagad sila ngano man ang ilang ang pagampo sa mga kabos gitubag pinaagi ngadto sa mga dato mga kaigsunan. Nganong dunay dato para nga dunay motabang. But pasabot mga kaigsunan, kung kasaligan ka sa gamay, kasaligan ka sa dako. Kung manggihatagon ka sa gamay pa kag income, manggihatagon po kag dako na. Hatag mga ni gamay ra imong income, hatag po kag dako na, di ba? Hatag sa kag dako na. Nganong niingon ang ikatulong Juan 2 nga magmauswagon kamusta ng butang? Tungod kay requirements na mga kaigsunan. Nga niining kalibutan na makita ang panalangin. Nga gibubo sa Ginoo higala, gibubo sa Ginoo, ngadto sa mga tao, nga mga panalangin, para nga ang mga tao na bubuas panalangin, makashare pod mga kaigsunan, makahatag pod ngadto sa mga tao ng inhanglan. O ang mga tao ng inhanglan, muluhod po na sila, ug magpasalamaton. Salamat kay Lord, salamat kay Ginoo. Gitubag nimo akong pagampo. Labi na mga kaigsunan niya, adunay mga masakit, adunay sa ospital, ato tag ospital, manghatag tab sa mga pagkaon lang, lipay na kay na sila anak mga igsoon. Kay kining atong bahandi, gikinahanglan gyud igsoon, no? Di ka katigom og bahandi, kundi pug ka mohatag og bahandi. Kolosas 2:1-2. Magtigom ka og bahandi sa langit. Unsa man bahandi sa langit? Ang imong bahandi ihatag. Sama karon. Nga ang imong kwarta, imong kwan ihatag sa kabos. Di pasabot nga imong kwarta hutdon jud nimo sa kabos. Pagpanghatag magigsunan. Ug unsay na nimo manghatag ka sa mga kabos. Ang imong gitagaan, ang imong gitagaag sinina gipakaon nimo giduaw sa ospital o sa mga presuan, sama ra nga ang Ginoo atong bistihan, gipakaon, gipainom. Nakita sa Ginoo nga kasaligan ka sa gamay, kung datuon ka igsuon, kasaligan pug ka sa dako. Na may uban di kasaligan sa gamay o ato ng padatuon. Di po sa kasaligan sa dako. Dalo sa gamay, dalo na po sa o na siya daghang bahandi mga igsoon. Di ba? Muna mga kaigsunan. Karon, unsa may giingon sa Judas dili Judas Iscariote. Judas igsoon Santiago. Judas 1:1. Hinaot nga ang kaluoy sa ato pa kon aduna kanay daghang panalangin, aduna kanay kaluoy. No, pinaka-importante kaluoy kay di mo ka makahatag og wala say kaluoy igsoon. Nagtan-aw karon si Boyce Mikis, Cyril, kon Flores. O kasab si Ariel Lakaran Himan. Nagtan-aw karon kaigsunan si Jeter Pactoltir o kauban sa di Samuel Rana. Mayong pagpamati nyo diya. Number 1, kung muuswag na ang imong panginabuhi, kay doon naman kay guling yuta. Kung dato ka na sa pagtanaw sa uban, nana nimo ang kaluoy. No? Ikaduha, aduna kay kalinaw. But pasabot igsoon, dili nimo abusaran ang imong bahandi. Dili nimo himuon nimo nga mahimo ka ng hari-hari sa panahon nga duna ka nay bahandi. Ayaw himuag hari-hari, kundili magpaubos ta. Ngano man, ang pagkamapinugsanon, diha makita higala sa imong pagkadagag bahandi.
no, na may uban kasabag dato, pingoy-pingoy lang, pailob lang ta. Dili na mo'y pailob. Ang tama nga pagpaubos igsuon, kung dato ka, kung kwartahan ka, unya nagapailob ka. Oh. Marlin Geraldizo. Okay, nagtanaw karon na igsoon maayong udto Brad, mga ontag linungag nga saging. Ilami ana sister, no? Gana ka na sister. Happy kapag laom Jirel ay thank you very much kapag laom Juni, no? Sa inyong pagtanaw diri mga igsoon, paki-share lang ang ato nga video karon mga kaigsunan para nga makuha ang pagtagad sa uban niya. Dili di ay tamuhunong sa mga buhat diri sa kalibutan bisan duol na ang pagbalik sa Ginoo. Bisag sunod buwan mo balik na panalitan, balik ang Ginoo sunod buwan. Anya di na kam trabaho pas mo gyapon ta. Wala mawala higala ang pagbuhat sa unom ka adlaw, wala na mawala, no? Nagtana sa karon si Richard Burden og Bilarde naman. Bilarde, kauban sab ni Rizal Jean Mohams Mirano, yes, si Rizal, no? Thank you very much sa inyong pagtanaw. Balik-balikan na to. Sa diya nga muuswag ka na, kay goal man nato sa kalibutan nga muuswag kita. Kay maingog ta na tay Ginoo, unya wag kita muuswag, no? Maring panalangin sa Ginoo. May Brad Jerry, kuan mo guna nang ang di po gustong Ginoo mawala ta. Abi ni Migson, dili man ang imong bandi mo makapawala nimo. Ang imong prinsipyo. Wa kay prinsipyo igsoon. Kapag laom wala kay prinsipyo, di ka kabalo mo pugong diya sa Ginoo. Wala gyud ka bisag pobre ka, no? O bisag wa tay kwarta wala gyapon. Dili nato pasangilan atong bandi. Ngano man kun na kay bandi, dali rang mga tawo makaduol pagpamati sa pulong sa Ginoo. Ari mo rin tagaan mong tag 2 ka kilo, tag 5 ka kilo, na pulo ka kilong bugas. Ako lang pangayoon ninyo, maminaw lang mong pulong sa Ginoo. Daghang kay mga to, mingong kag mga sagato siguro kabuk maminaw, na kay dato ka man. Karon kita mga pobre mo dapit ta nila, wag itay pakaon nila. Man na mga nha, di ba? Di na maminaw. Kung aduna kay kwarta igsuon, duna kay bahandi, dali ra nimo ang pagsangyaw sa may balita sa mga tao. Oh, Richard Burden Villarde, matud pa niya, maayong hapon sa tanan, gikan diri sa Toronto, Canada. Praise God. Ay, thank you very much. Natay tigpaminaw igsuon gikan sa Toronto, Canada. Sa ito pang mga tao diya, Richard, gitawag Canadian. Canadian, kaya naamas Canada. Muna giingon niya, magsaing Canadian. Manglaba Canadian. Di ba? Sa pangawan diya, manghinlo ka na dyan. Mangwalis ka na dyan. Kanadyan na din. Kanada rin kas Canada. Yes, nanakos Canada. Pero ako sa balay. Pero kitagog ka na dyan. Magsaing ka na dyan. Manglaba ka na dyan. Mag-clean, linis ka na dyan. Ang number 1 na igsuon na balikan-balikan na to ang ang goal na to sa yuta, muuswag ta sa nabutang sa ato pa na makita sa mga tao nga tungod sa imong pagkamatinumanon diya sa Ginoo sa imong pagsugot sa imong sugo sa mga unsa pa din nga nagdalag panalangin ni uswag ta sa diyang ni uswag ta mga kaigsunan sa diyang nadato ta apila lang pugod ninyo, no? Ta ang number 1 buhato na to sa Judas 1:1 hinaot nga kung dato ka na aduna kanay kaluoy. Okay, number 1 na. Ikaduha, aduna kanay kalinaw. Sa ito pa, ang imong kwarta, wala imong gigamit sa dautan, na may uban niya, patyara na katagaan kag 20,000. Sa diya nga pagpatay, dili na ka makatulog. Gikonsensya ka na. Munang wala na kay kalinaw. Busa ang imong bahandi igsoon, imong mga katigayunan, ayaw gamita sa pagkadautan, gamita sa pagkamaayo. Ikatulo, og ang gugma. Gugma, padagayaon, unta kaninyo. Ang tanan mga kaigsuunan, kinanglan agi gugma. Kay maglisod pug ka kon maluoy kanya po kay gugma. Kaluoy uban sa gugma, daghan imong mahatag mga igsoon. Oy, si Sir Samuel Tahuda, nganong naa naman ka sa salamin. Naana ko sa salamin, sir, kay
Payunik-yunik punta suot sa amin. Sige lang, ayun na yung tanawang sa amin. Ang ako lang istorya, may tanaw ninyo. Ito, Sir Samuel, usa sa mga debater, mga kaigsunan, akong amigo, igsoon, no? Nagtanaw, mayong udto ni mo diyan. Sir Samuel Tahuda. Balik-balikan na to mga kaigsunan. Bisag unsa ka duol na ang pagbalik sa Ginoo, kinahanglan dili nato biyaan ang panginabuhi sa yuta. Kay makatabang mangguna siya. O makatabang na siya igsoon. Kay kung magsangyaw ka sa may balita, di naman pwede nga musakay kag bachelor, musakay ka og mga salakyan, mayingon ka nga nakos Ginoo. O wakoy kwarta, di na pwede pagka naugon man ka. O kinahanglan gyud kay kwarta. Nga naman sugo mas Ginoo, di ba? Ikatulong huwan balik-balikan nato dos nga magmaswagon kamusta ng butang. Sa 2 Corinto 9:11, himuon ko kamong mga dato aron sa tumang pagkamagyatagon. Ang mga tao nga inyong natagaan, ang mga tao nga inyong natabangan, magsikreto nagampo didto nga salamat Ginoo nga imo kong gitabangan. Nay tao nga imong gihikap ang kasing-kasing ug ako iya nga natabangan. Muna sa diyan ni uswag kananay tulo ka bahin nga imong bantayan. Imong tumanon. Number 1, kaluoy. Number 2, kalinaw. Number 3, gugma. Dali ra mo gud ni hisgutan ning gugma igsoon. Kung magisgutag kanang gugma ra, kanang gugma higugma ko ana. Dali ra mo na istoryahon. Ang gugma igsoon makita na dili sa istorya kundi makita na sa imong mga maayong binuhatan. Nga naagi kay gugma. Sama ron, yung kung ako naagyo ko'y gugma na ako sa Ginoo niya, pangayo ang tag-asin, maingon nita nga, ina na imong mama. Ha? Ina na imong mama magpapa, nga ari na lang mo puyo sa balay, para nga usa ang atong budget. Mao na mga kaigsunan. Naasa namang gugma ana, di ba? Ang gugma mga kaigsunan, ang una gyud ang kaluoy. Kay kini kung sa mga dalaga pa ni, number 1 ini, naluoy siya mo nagisugot ka, naluoy siya mo na nga nag-uyab mo, nagsyuta mo. Kadugay na ang kuyog ninyo, mo resulta na sa gugma. Sa to pa, tunan mga kaigsunan. No? Gitunan mga igsoon. May gugma na lagi kakadugayan. May gugma na lagi kakadugayan. Ano ba? Ang babae, dali ra kuno pa gugmaon. Tagaan na ni muglod, tagaan mo pagkaon, pagkaon mo kay kanang pagkaon mo hapit na before na sa imong stomach, mo hapit na sa imong kasing-kasing na padong diri. Aya din sa tiyan. Wala nga ubati ni gugma, no. Nay ulitaw karon si Dritz Luaris. Brother, thank you very much sa imong pagtanaw. Ulitaw ni, no. Tao ni. O kauban sa ni Banyes Alvin Chun, Ibanyes yun, akong agaw-agaw ni mga Ibanyes, mga kaigsunan. Karon na nakuha naman nato sa diya nga na uswag na improve na ta mga kapaglaom. Sa diya na improve na ta, bat na nato ning kaluoy, kalinaw, gugma. Ayaw gamita ang imong salapi mga igsoon, ipapatay nimo, padauban nimo. O niya pakulatan nimo, ayaw gamita na. Ang kwarta nimo gamiton sa maayo para nga doon na kay kalinaw. Kaya bin mo ang konsensya igsoon, dugay na mo wala. May paisumbagon ka kay kumulag ko, inita nimo mawala na kadugayan. Pero ang konsensya igsoon, kada tulog nimo, makonsensya gid ka mo nang dili katulog ang tao. Di katulog, wala siya pahulay, stress siya, kanunay, problematic mga kaigsunan. Karon kon arita sa langit, sa may atong heavenly goal, kini mo na ni, no? Uswag na ta syuta, na natay salakyan, na natay ipananglitan og gusto ta mga igsalakyan sa Ginoo. Dai sekreto. Sabi sekreto brajir ay sekreto. Paminaw mo. Kay wasig katabang na sa inyo. Dai sekreto. Maghimo ta og grahian daan, no? Before ta magampo sa Ginoo nga mga itagsalakyan, ang atong balay kumpleto na nagrahian. Grahian ba sa imong salakyan? Wa pa kay sakyanan pero na nagrahian. Sama ni Nancy Kilong-Kilong na nasa grahian, no? Salcido na nagrahian Nance. Di palit sila sakyanan na nagrahian. Pag ampos Ginoo tabangi ko Ginoo nang wala ko salakyan mga ikong salakyan. Taga ka sa Ginoo. Kaya nakita sa Ginoo na naman kay parkingan.
Na naman kay parkingan mga igsoon si Brad Yoyoy, si Iber, na sila yung mga parkingan, mga grahian. Ikaw, Brad Jerry, na po ko'y grahian. Kuha na lang panalangin sa Ginoo, no? Nagtanaw karon sab si Simi Escalana Gurmi, no? Thank you very much. Kauban ni Custodio Tasong. Nagtanaw karon mga kapaglaom si Nancy Kilong-Kilong Salcido. Mayang bana ini si doktor mga kaigsunan. Puro sila doktor mga kaigsunan, di basta-basta. Doktor. Di basta-basta ni mga kaigsunan. Kung doon na mo yung mga problema sa mga ngipon, doon lang mo ni Dr. Nancy Salcido. Kau ba ni Dr. Salcido? Kapitan nato sa Lagtang, si Dr. Salcido. Karon sa may goal na to sa langit, kini sa langit na ta mga kaigsunan. Dito sa langit mga kaigsunan, number 1 buhaton nimo ang makabiya ka sa butang kining mga iya sa kalibutan, no? Ang kalibutan mga igsoon, daghan kayo ang tentasyon, no? Unsa pa yung mga tentasyon, Brad Jerry, na daghan, no? Number 1 buhaton nato, kinahanglan magpapuno ta sa Espiritu Santo. Atong basahon ni Gala, Episo 5:18. Ya, dire. 5:18. Okay, nera. Og ayaw kamo paghubog og bino. Nara, klaro ha. Kay kana mo ipagpatuyang kundili magpapuno hinuon kamong espiritu. Number 1 ko ang heavenly goal, nakagol ang mga yuta, na kay mga salakyan, na kay mga propiedad, na para sa mong mga anak, na natanan, magyatago na ka, na kay negosyo ni mong kaugalingon. Ang heavenly goal pod mga igsoon, di pod sila maglayo di sa yuta, no? Kung nandoy ka nga mauswag ka sa kalibutan, nining kalibutan na doon nagyud kay goal nimo, no? Doon nagyud kay mga negosyo ban pa diya. Kung ari po ta sa langit, unang kabutono nato igsoon ang Espiritu Santo. Number 1 nga atong biyaan ang pagkalasingero. Kanang inom ba? Tagsa naman ko yung mga laki karon mga igsoon dili manginom. No manginom gina sila mga kaigsunan. Tagsara karon ang mga laki nga dili palahubog, mga palahubog mga igsoon. Muna nagingon ang Biblia, ayaw na mo pag-inom sa makahubog nga bino, kundi magpapuno na hinuon kamo sa Espiritu Santo. Episo 5:18. Ikaduhang kabutonon igsoon, unang Timoteo 2:4. Sa may gingon sa unang Timoteo 2:4. Ito ning basahon mga kapaglaom, no? Ayun dre, nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta. Gusto nga sa Dios nga ang tanan maluwas unta. Og managpakabot sa kabalos kamaturan. Number 1, number 2 mga igsoon, makakabot ta sa kabalos kamaturan. Biya ta sa bino, mga bisyo tanan igsoon. Episo 4:29-30, di nato tagaghigayon ang yawa mga kaigsunan nga makahigayon sa ato, no? Ato nang talikdan ang tanang bisyo sa kalibutan, babae, inom, sugal og uban pa nga makadaot sa ato nga pagtuo mga igsunan. Number 2, aron makabot nato ang saman ang kahibalo sa kamatuoran, no? Kahibalo sa kamatuoran. Dili basta-basta igsuon kay ang kamatuoran gisulti na sa Salmo 48 nga nagakalipay ako o Dios sa pagtuman sa imong kabubuton nga maong kasuguan. Di na to malikayan igsuon nga daghan kay mo yamiid, magisgot na ganit tag kasuguan. Kay kuno ang mga Seventh-day Adventist mahilig kaayo og mga kasuguan. Di man igsuon kay kanang kasuguan man the word of God man na. Muna magisgot ganit tag word of God, magisgot ganit ta og balaod o kasuguan o pulong sa Ginoo, masigutan ginato ng kasuguan kay ngano pulong man na sa Ginoo, dili man na mahimo ka ng balaod nga dili ipamulong mga igsoon, dili ka magbaton lain Dios. Unang sugo sa napulo ka sugo, dili ka magbato maglinlok larawan, dili ka magyukbo, dili ka magpasipala sa ngalan, bantayan mo ang santuson mo adlang Sabado, atahoron mo amahan ng inahan, di magpatay, di mangawat, di manapaw. Kana pulong na sa Ginoo, sulti na sa Ginoo, gisulat na niya sa papan nga bato mga kaigsunan. O kana siya mo'y kabutonon sa tao. Now, mga reliyon karon na 10 commandments. Ang problema lang mga kaigsunan, kay giusab ang 10 commandments. Nga nang usbon man. Di ba ka mo'y katumanan sa Daniel 7:25?
Di mo na pwede usab-usabo na to mga igsoon, no? Dayon ang ikatulo, Mateo 7:21 ang pagtuman. No, pagtuman. Sa diyang ni undang na kagubog-gubog kung sara na ka sa Espiritu Santo. O Espiritu Santo, muna ibugihan nimo ngadto sa kamatuoran. Makabuot nimong kamatuoran, human imong tumanon ang kabubuton sa Ginoo. To the law and to the testimony, matod pa ni Richard. If they do not speak according to this word, it is because there is no light in them. Isaiah 8:20. Tama. No? Kumubuhat kag daotan, ngit-ngit pa kas alkitran. No, sa may dungog ni mo na igsoon, si kag wali-wali pulong sa Ginoo, palahubog ka. Si wali-wali manumbag ka, si wali-wali din mamalikas ka. Paong gid imong kahayag. No? Ug dili ka mo pamatuod o sa pagtuman sa balaod o sa testimony igsoon, ngit-ngit ka pa sa matud pa sa Biblia ang alkitran. No light in them. Kanang no light, di ngit-ngit pa sa alkitran, ngit-ngit ko kanang alkitran, pertim na ituma, ngit-ngit pa na, no? Muna nga, kini ato mga igsoon ng tinambagay man nga ato. Di lang punta magiskot-iskot og kanang tirahan atong relihiyon kay pagbalik sa Ginoo way basa nga imong relihiyon atoon. Tao gid ang iyang kuhaon. Dili relihiyon igsoon, tao, no? Relihiyon igsoon makatabang na siya pagpalambo sa espirituhanong bahin. Pero hisgot tag kaluwasan, tao mo'y luwason sa Ginoo. Tao mo'y luwason sa Ginoo. Kay ngano man, ang relihiyon mawalay pulos sa panahon nga ikaw wa po'y pulos. Santiago 1:26-27. No? Kung di ka magpugong si mong baba, ang imong relihiyon walay pulos. Ug dili magpulos. Wala. Ngano man, sa man siya nga susugad mo tayo sa Kristo, sa Budista mo ka na, nga na magkinaya, nawala ang imong relihiyon. Napulihan og mga pagdumot. Atong simbahan, ato mga pundok may pasanginlan. Bisag ang atong mga sakop mo ray na diferensya, atong mga membro mo ray na sipyat, na nahurot mo nun, balo-balo, mga Budista na sila. Balo-balo nga nagbantay mga kagsugo na, nga na sila kinaya, naratsada, hurotanan mga kaigsunan. No? No, nang di lang ta maging ana. Di na lang ta maging ana igala, no? Individual lang ta mga kaigsunan nga mubuhat og makapahimuot sa Ginoo. Kay kini atong gihimo karon, igo ra gyud ta naghatag og mga pahimangno. Kun do na tay goal sa yuta nga makasakyan ng uban pa diya, ang pinaka maayo gyud buhaton, heavenly goal. Heavenly goal. Natay goal sa langit na iso. Number 1, sa ganito, biyaan ang paghubog-hubog, mga buhat sa kalibutan. Ug ang yawa dili nato siya tagaag higayon. Number 2, kabuto na to ang kamaturan. Number 3, tumanon. Dili kay istoryahon ra, tumanon. Kunya number 4, unang Timoteo 1:16, kinahanglan unsa? Musalig ka. Kay muna na ang pagtuo mga igsoon, no? You believe in God, believe in me. Matod pa ni Kristo. Matod pa Richard, kinahanglan niya mulahutay ang katawhan sa Dios. Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios ug maminatud-on kang Hesus. Pinadayeg 14:12. Tama, no? Nga mga santos kadtong nagantos, no? Na agdaalang sa pagkaminantoson sa mga balaan. Dili ka mahimong balaan igsoon kung manilapason ka sa sugo. Kay mong basa ng Roma City 12, ang sugo balaan matarong og maayo. Kung imo na siyang tumano, may posibilidad ikaw mamatarong mamaayo. Pinagi diya sa Ginoo. Kay nagabalaod man na siya sa Ginoo. Kung balaod sa Ginoo imong tumanon, dili ka balasubas diya sa imong Ginoo. Tawgon kag matarong. Pero balasubas ganit ta igsoon, no? Sa may balasubas brajiri. Subas ba ka nang binatsokoy bugoy ba? No? Maay lang sa tubangan, maay lang sa ano nya, di ay mga kaigsunan. Sa tinuod igsoon wala. Muna nga dili ta balasubas diya sa Ginoo. Kikinahanglan nato mga kapaglaom nga kun doon na tay goal sa yuta, napo tay goal sa langit.
Pinaka-importante na ang goal sa langit. Makabuot nimo ang kamatuoran, matuman nimo ang kamatuoran, mosalig ka niya. Mo na. Roma 2:13 ang pagamatarong dili ang nag-istorya ra kasugan kun dili katong nagatuman sa kasugan pagkamatarongon sa Dios. Di ba? Klaro kayo mga kaigsunan. Share ninyo yung mga kaigsunan kay madato na tani. Saan dato bra Jerry? Nauyogan ba? Nauyogan sa amin. Kanang dato, duha ni ka klase ang dato sa yuta o dato sa langit. Ang gusto sa Ginoo nga nakaning duha kay requirements man niya unya kontento na pugga sumala sa unang Timoteo 6 kontento na sagga kung unsay naa nimo. Di po nimo pugson kay gusto ka madato manglimbong na lang ta. Gusto tang madato ng daghan na tao giyatak-yatakan nga tao. Dili. Walay problema ang pagkadato kung wala kay tao nga gitumban giyatakan mga igsoon. Na may uban nga nadato kay gipuspusan ang kauban siya rin ikuha sa bulawan. Dili na siya pwede mga kaigsunan, no? Mawala ang atong kalinaw, mawala ng tulo ka naa sa tao kung muuswag siya, kaluoy, kalinaw o gugma. Sa diya nga namuspo siya, dato tod siya. Naluoy tod siya pero wala na siya kalinaw. Ngano man, ang iyang kwarta nahimo siyang dato tungod sa limbong sa iyang gibuhat mga kaigsunan. Muna, di ba? Pating klaruha. Mga kaigsunan. O di po na to kalimtan da ituod ng ang atong mga naas 3 media. 3 media mga kaigsunan. 3 angels message mga igsoon sa itawag nag media kini gipasabot ana mga kaigsunan. Mga debaters, mga colporteurs, mga pastors, mga membro tanan sa Seventh Adventist. No? Ay po mo kalimot sa akong YouTube channel ha. Ay ko nyo kalimti ya mga kapaglaom. Subayan lang ninyo Jerry Laig. No? Jerry Laig. Subscribe po mo sa akong YouTube channel kay yawat-yawat na lang po niya makatabang-tabang sa inyong pubring missionary mga kaigsunan. Inyong pubre kaayong ibang evangelist. No? Grabe na mong maayo, Brad. Wa day ka mapanalanginis Ginoo nga pwede man tang datoon. Dili man yingon diha dayon mga igsuon mudato ka. Nakita sa Ginoo nga pwede na kang datoon pero kinahanglan na putay buhaton siguro kay mapriso biya punta nga ni kalit lang kag 200 andanas imong balay, 3 kabok imong salakyan. Susihon man sa ka nganong nakakwarta man ka, nganong asa man nimo gipalit, asa man gikan ning kwarta. Lisod pug moingon puta, gikan ni sa Ginoo, gihulog gikan sa langit. Way mo tuo ana. Mo na nga magnegosyo kita. Negosyo nga uyon sa kabubuton sa Ginoo, no? Magnegosyo ta mga kaigsunan, uyon sa kabubuton sa Ginoo nga bisan asa ka basta ko uyon sa kabubuton sa Ginoo. Makita sa mga tao nga dato na sa kay negosyante muna. Muna nga dili pwede mangayo ka sa Ginoo tagay kong salakyan. Di mo na pwede mapriso mo ka nga amang ka nang malit ana narabay gitulis. Ikaw ni mapasanginlan noon. Na di mo na mutuo nga gikan sa Ginoo. Muna yagi gyud ang tao. Yagi gyud ang tao mga kaigsunan. Parang di ka questionable sa gobyerno. Questionable man ka ni kalit lang ka diya dato ni kalit lang ka diya nya. Pasanginlan ka nga kuan ka drug lord ka, pasanginlan ka nga kining pusir ka. Mo ni nakita sa Ginoo ngano nga wala din tagi dato depende sa sukod sa atong gihimo mga kaigsunan. Mo bitan ng uban makakitag bulawan, mubiya na sa silang lungsod, muhawa na dito na sa laing lugar kay wa masayod ang mga tao dito nga pobre day ka nakaisalakyan dito na kay mga walay dako kay dito din ang question dire ka sa inyo maligya ra kag barbecue maligya ra kag bananakyo ni kahit lang kag dato diha mo na question nun ta mga kaigsunan mo na nga hibaw ano na matupas mga Surigao nun jari das uyoton ang Ginoo mga kaigsunan kay bawo na natanan. Ako, pwede sugot man kong dili ko mudato. Pero
Ang ihatag sa Ginoo nako ang pagkamahugaway lang. Mahugaway, mahamugaway. Kana bang mahamugaway? Nga bisan asa katulog, wala gyud manghilabot nimo. Ang kita gud mo dato ta. Maglakaw ta ni bodyguard kay ano man, kidnapon man ta. Bisag tiguang na, kidnapon man gyapon. Kidnap, old nap unta to, di ba? Daghan pero kini mga hamugaway, igo-igo lang. Ay, kanindot mga kaigsunan. Bisan pag di ka mga bliss by, way makuha nimo kay mingon na ay wala mga bugas na. Paglisod ganit palit og 1 kilo, ayan na niya. Di perting hamugaway, mahiya tong katulog, no? Mato pa nila, bisag kung sa kadato nimo, kaong kadina og mga nindot nga mga sudan. Kami din hinangaon lag mga dili nindot pero usari daganan, usari tumong mabusog ra mga igsoon. Kung nabusog siya sa mga maayong mga pagkaon, busog puta din bisag dili may pagkaon pero dito sa tiyan lakto pagasulti busog tang duha. Busog tang duha. Masato pa mga kaigsunan, kung busog ka din ng yuta, kinahanglan busog ka para sa langit. No, importante gid na mga igsoon. Matod pa nila nga maalag og magkinaunsa man ning kalibutan na dili ko mubuhi sa Ginoo. Kay kung mubuhi ko sa Ginoo mga kaigsunan, pobre pa ta ning kalibutan na pagbalik sa Ginoo pag kita maluwas. Mo na pinaka sakit, no? Pagkasakit. Pagkasakit Kuya Ede. Mo na napakasakit Kuya Ede. Mo na siya. Hilabihan sakita. Ganoon, wa pa ka maluwas, wa pa ka mamugaway, apil pa imong pamilya. Muna nga, ang Ginoo magatabang lang sa ato mga kapaglaom o magapanalangin, maghatag nato maayong kusog, hatag sa ato mga kaigsunan o maayong panglawas para nga naatay puhunan, lawas puhunan mga kaigsunan. Kung magmasakiton na ta, kisa pa may mo trabaho, wala na. Muna nga luoy ang atong pamilya. Luoy ang atong pamilya. May ison mauro tong atong tun-an nga kining giingon ako lagi nga kung doon na tay goal sa yuta mga kaigsunan, doon na sa tay goal sa langit. Kabutonon mga kaigsunan. Muna nga gikinahanglan nato nga dinhi sa yuta muuswag sa tanang butang. Kung nagmotor ka na kay salakyan, bisag multicab lang, muuswag ka sa maayong panglawas. Kung nahubakon ka, kung diabeteson ka, kung sa pa din na, high blood ba, kinahanglan niya, muuswag ka nga, wala na nga mga sakit. Ikatulo, muuswag ka sa maayong pamatasan. Diha sa gitawag og, gitawag igsoon og maayong pamatasan, kanang magmuuswagon ang atong espirituhanon. Ang heavenly goals, mga kaigsuunan, ang pagkabot, number 1, ang pagbiya sa kalibutan, dawaton ang Espiritu Santo. Number 2, ang pagkabot sa kabalo sa kamatuoran. Number 3, ang pagtuman sa kamatuoran nga maong kabubuton sa Ginoo. Number 4, managsalig kita sa Ginoo. Saligan nato ang Ginoo kay siya mga kaigsunan, ang atong dalangpan ug ang atong kadaugan kang Kristo. Nagtanaw karon si Ronald Sabugo Garson, mayong hapon. Pablo Bax, mayong hapon. Sa tanan mga kaigsunan nga namati karon og sa tanan mga sponsor sila ni Sir Siban, mayong hapon ni mo diya. Buntag ba o katanaw ka sa tanan mga kapaglaom, no? Thank you very much. Og balikan ako nga pag-subscribe mo sa Jerry Laig na din na ang mga debate, nagkanilang mga debate o lecture o ang pagkakabig sa mga baptist na diya, mga igsuon. Makita nyo diha mga higala nga giunsa sila sa pagkabig sa Ginoo ang mga kaigsuonan nato nga mga pastor nga mga baptist nga nahimong Seventh-day Adventist. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong pagpamati o manghinaot ko nga sa tanang panahon magmadagayaon o sa di pa ta magbulag-bulag igsoon magampo ta. Nalaygo may mayon na mga Dios, salamat kay Ginoo sa imong kayo. Salamat sa imong pag-iusa kanamo. Panangini ang tanan namo nga mga kaigsuonan. Salamat sa imong pag-iusa, pagpaselo sa musala. Ako kining laumang madawat uban sa kapaseluan sa musala sa ngalan ni Hesus. Amen.
Wala tayo mahimo magkigsuna kung magingon wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kung dili pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. Dili sa itong pagutingkay sa kamaturan, regards tanan, o manghinaot kung sa pagbalik sa Ginoo kitang tanan, makaangkod siyang gisad kinabuhing walay katapusan. Babay ka na tong tanan.